Sa imong pagpalayo, hinaot di ka na magpaduol ka nako. Di sa imong pagbiya, daghang luha ni agas sa akong mga mata. Padayon sa imong pagbiya, padayon sa imong pagpalayo, ay nagpagpaduol ka nako. Ayaw nagbalik ka nako. Mag-ul ko kung mobalik ka. Kaya mo piya manggihapon ka. Kung ayaw na lang ko balik ka. Wala na ko mangandoy sa imong pagbalik. Para makapahulay na ko sa kasakit. Sa dughan kong nangit-ngit. Kato nga balak mga idol, hatod kaninyo sa mamay event planner and styling decoration. Kung adto naman kamo yung mga okasyon, sama sa birthday, bunyag o mga wedding kasal, kontak ka lang si Sir Romel Casas. Siya ang isa sa mga tagiya or coordinator. And o kaya pod kalimot sa atong Ansarap Delights, no? Kung adunay mo mga order mga cakes or mga customized nga cake or mga parabunyag sa kasal gyapon, kontak ka lang si Ma'am Miss or Ansarap Delights. Makita ra sa iyang Facebook or ni Ma'am Miss sa iyang personal account. Pinaana pa ka kanako kani adto. Di ko mabuhi kung magbuwag na duha. Mamatay ko og magbuwag na duha. Pero sa imong pagbiya ka nako, ano wa magkamukirig dayon. Wa kamukirig buwag ka. Joke lang idol naman nga. Ang gugma murag mat. Kay ug makakita siya og greater than panimo. Iya na kang ilisdan. Shout out dito mga idol sa tanan niya. Sa next kwan na lang ta, next balak na lang ta mag shout out kay wala ko'y signal ko na mong internet kay walay kuan, walay connection. So kung ako ang imong sugton, di ka pang lungagon. Unsaon paglungag, wa may bugas. Di ka pahugason. Unsaon paghugas, wa may plato. Di ka palabhon. Unsaon paglaba, wa may sabon. Mo naging mga idol na gugmang na pasmo. Okay.